everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Nadakit yun nila sinang lingling. Nganong ilaw man yung gibuhat? Way atraso siya ng lingling nila. Kung kinsa man sila. Nasuko na ko ang maong mga tao. Posible nga, yung mga sakop kini sa mga sindikato. O dili ba, ni Eman. Usa? Pero pangitaon ko sila. Nakailan ako nilang tanan. Sabot mo ipasabot, Dorina. Kinahanglan mo balik ko sa kung kanhing kinabuhi, Joseph. Dorina, sa gunang gipanulti ni mo. Joseph, nahibaw na ko kung unsa ko sa unang panahon. Dorina. Dautan ko, Joseph. Dautan ko! Dorina, sa gunang imong gipanulti. Mao kina ang tinuod, Joseph. Dautan ko. Busa dili ko angay nimong mahalon. Dorina ay pagsultian. Bisan unsa ka pa, andam ko mudawat nimo. Dili. Kinahanglan bayran ko ang ako mga sanga na buhat. Dorina, ayaw migbiya si Elizabeth. Kinahanglan dawato nimo kung unsa man ang mahitabo nako, Joseph. No, dili ko musugot. Asawa ti ka. Og obligasyon ako isip imong banang at timanon ti ka. Tabangan ka sa imong mga problema. Pero dautan ko. Dili na to maglali sana, Dorina. Kinahanglan huna-hunaon na natog maayo kung unsay angay na to buhaton. Aron makasiguro ta nga dili ta madisgrasya. Joseph. Dorina, mahal ti ka. Busa buhaton ko ang tanan nga makaayo nimo. Dorina, ayaw bibiyahe. Joseph. Dorina. Nakamata na day si Baby Shana. Baby Shana. Okay na ka? Ato ko, Mami Sal. Ay, kabala ka. Mga tata ni Mami Giselle. Init-init man ka. Gilantad siya. Busa, nagkinahanglan siya nimo. Ikaw ang iyang gikinahanglan, Joseph. Ikaw og dili ako. Dorina. Panalipdi ang imo anak. Batok sa mga daotang tao nga sama nako. Dorina, unsa ko nagipanulti nimo? Sa ako nagikaingon nimo, daotan ko. Dorina, asa ka? Luwasan ko sinang liling. Pabuta ko niyo din eh. Dorina! Dorina! Kinahanglan mabayran ko ang akong mga sa mga bata nga ako nakita. Pero sinang liling, kinahanglan maluwas ko sinang liling. Aray. Hoy! Ganon eh. Ganon gigapos man ko ninyo, mga salbahisa mo. Gabaan unta mo na ako. Tiguwang na ko inyo pataon kong yapil-apilin yung mga kabuang. Hay! Buhay ko ninyo! Hoy! Hilong ko na lingling! Patay magyud ka ba? Patay gyud kang Ma'am Dorina. Imo kong gikidnap. Patay gyud ka! Hilong na lagi diha. Kay hukmananan ka na. Unsa ka? Huwes ka nga manghukom ka, ha? Kamong mga daotan, adto yun mo langoy sa kalayo sa impyerno ng inyong kabuang. Buhi Hilong ika! na lagi! Nga na pa ilo mo makadino be! Gawin sa magyudahin ninyo si Loloy. Aw, karas Loloy. Awa mo to'y gamit si Loloy. Mong angay na itong mamatay. Salbahis mo! Mga salbahis mo! Paingon ako diha sa budiga. Paabutan na lang ko ninyo diha. May hinuon. Kay di arabang tiguang ang katabang nila ni Dorina. Maayo hinoon. Unsa maging plano ni mo niya? Kinahanglang mamatay na gyud ang akong asawa. Kinahanglang mamatay na si Dorina. Makahimo ka ka? Nganong di man?
kung nakahimo ko sa pagpapatay niya sa unang panahon nga mahal ko pa kayo siya. Karon na ka, hindi ko makahimo nga may bana naman siya. Pwede, sige. Buhatan na sa akong atubangan, ha? Okay, pabuta ko diha. Narambay ni Eman. Mingaw sa gawas. Way tao. Hain maka ang mga salpahis. Klaro kaayo nga wa diha sinang liling. Asa di ay to si ate? May giadto lang siya. Paabutan lang to siyang mabalik siya. Eto ko sa akong Mami Giselle. Ay kabala ka. Iuli ka na mo ni Mami Giselle mo. Kuya. Daddy. Tawag ka kag daddy. Dali, manglakaw ta. Ato ta sa ospital. Kinanglan may katabang ko ni Dorina. Muapas na ni ate. Dili ta makahimo sa pag-apas niya. Ay. Dali na. Mga doon lang ta sa ospital. Mayo kay niya ka na. Hain man ang tiguang. To siya sa sword? O, gusto may plano mo niya, ha? Mutanaw na ko sa tiguang. Okay. Boss, salamat ganiya na ka. Boss, napatay yun na mo ang tiguwang lalaki, pero nadaan na mo ang tiguwang babae. Magamit ning himong paon para ni Salome. Oh, ato ka na matistingan karon. Kung andam na wagyong mo sakripisyo si Salome alang sa ubang mga tao. Ani ko magpaabot sa bahay sa tawag sa mga salpahis. Kinahalambangan dam ko sa kubat. Daghang armas ang akong gikinahanglan karon. Kining hunting. Hoy! O sa bahay, gusto kong mag-CR. Tangtangi ko niya akong gapos. Hoy! Saan ba mo? Ang naman po nga gusto man kong mag-CR, be. Unsa man, gusto kang maluwas gikan sa mga kamot ini puldo? Oo, sir. Tatabangin taon ko, sir. Okay, tabangan ta ka. Nahibaw ka ba kung unsaon sa pagkontak si Dorina? Sa iyang cellphone, sir, o sa telepono sa bay. Sige. Tawag ka si Dorina. Hain mo yung nila dadasin ng lingling. Oh, may nanawag ka. Kinsa ba ka nanawag ka? Hello? Kinsa ni? Ma'am Dorina, Ma'am Tabang, Ma'am. Gikidnap kong puldo, Ma'am. Naliling? Naliling? Hello? Hello? Nang? Hello. Oh, Kumusta? Emmanuel. Ako, ang imong ba? Salpahis ka. Ayaw iang sinanglingling sa imong kabuang. Dili ni binuang ang ako Salome. Unsa maging gusto nimo? Ang gusto ko, mao ikaw. Gusto ko nimo patyon unsa no? Gusto kang mawa ko. Tungod kay nakailan ako sa tanang koneksyon nimo sa mga illegal nimong negosyo. Karon nagkasabot ako. Kung nganong importante kay nimo ang kahon nga may retrato sa mga batang biktima ta sa unang panahon. O kinahanglan bayran ta ang sa nga nahimo ta sa unang panahon, Emmanuel.
Ikaw ang pangu sa mga kidnapper. Ug ako ang imong kauban, dili ba? Ako ang nawaligya sa mga bata. Dautan ka! Hilong, Salome! Kung dautan ko, mas dautan ka. Kaya napatay mo ang kakalingon ni mong amahan. Oh, dili. Dili tinuod ka na imong gisulti. Kung ako ang saksi sa imong gibuhat, busa kon imo kong tumbahon. Tunghantang mga tumba, Salome. Dili tinuod ka na imong ipanulti. Kidnapper ko, pero dili ko patay og tao. Kidnapper o kriminal ka, Salome. Dautan ka! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!